Kung feel nimo nga mawad-an na kag paglaom tungod sa imuhang mga problema sa imong mga pagsulay karon, igsuon sultihan ta ka. Ang pulong sa Ginoo mo'y magahatag nato giya, mo'y magahatag nato kusog aron ta makapadayon, aron ta makabarog nga lig-on. Tungod kay ang tanang problema adunay solusyon, adunay kasulbaran kung musangpit lang ka sa Ginoo, kung moduol lang ka sa iyang kinasing-kasing, ug andam mo dawat ang Ginoo sa diyang musangpit sa iya, andam siyang mutubag. Ang Ginoo dili siya bakakon, matinud-anon siya mga saad. Tungod kay ang pulong sa Ginoo kamatuoran nga may magatangtang sa atong mga gapos. Ang pulong sa Ginoo mo'y kinabuhi. Kinabuhi nato ang pulong sa Ginoo. Busa igsuon, kung feel nimo karon nga wa nay paglaom ang imong kinabuhi tungod sa daghang problema, tungod sa daghang pagsulay nga imong nagian,